Ay mga katiktik, manuroy mi dito sa new terminal kay naay Christmas light nga among tan-awon og naa daw mga press wheel dagan tan-awon mag-vlog mi dito. Ay mga katik-tik, di namin diri sa new terminal na aperting dibuhan na. Para pa naman tayo lahat. Nakoy naman tayan sa imuha mo, labi kang kwintas karon. Mo ni ginatawag na kwintoy. Kasi kwintoy. Kwintas sa itoy. Sige kay papaswerte daw ni siya. Ay, papaswerte. Oo, ingon si Barbie sa ko Ay, yung pwede. Okay, pasalamat po sa akong sanina karon, no? Daga kay salamat kayong gisuot karon sa kuha dyan ng amahan. Ayan. And also, hope na nang-enjoy ta mga katawan diri sa Talaing. Happy play, DJ! Ayan, no? Malamat naman tayo lahat. Maraming. Once again, my name is Inday Wally at abangan niyo po ako sa pagbabalik ko sa Sindaling sa TV5 Brass Back. Ayan, no? Thank you so much. Maraming salamat. Go, music! Itarana, kaya mo kaulaw, nakamong nga bisayaw, sasayaw sa manubo. And avid display of Vigorous support as judge. In the first judging of the lighted Christmas trees and Nadarala o netan duway. Tapos ba ni? Sa mana dapat maano? Kung masulod lang, muha daw lang. Kami! Oh, pag matunong lang, muha na. Sige. Sige lang. Ay, wala man lang. Tayo laag. para okay kayo! Happy, gilipay gyapon kanya kalaag man. Magtambling-tambling lang daw. Tumbling ka niya.
Of course, sa lahat ng mga Ano, single, kita ko lang. single akong Tara. Oy, single. Kaya tagbuhan mo eh. Na, kayong naikwarta dito kayang kuhaon dayo niya, maski ko eskwela. Antod mangutang, dili mo bayad. Kauna, utang ako 20. Kay bayaran na niya. Ko'y 30 sa imo. Right, sabi tagaan na kagabi mo 20. May magdalimitan ako. Gabi, kitagaan na ka ko 20. Unsa na ka nang Kahapon 20. wala ko utang sa imo. Di na ko ngayon. Di, naman yung ko pa utang sad. Isa pang ako kwarta og nagpilit-pilit. Di na ko pa utang niyo mo. To. Ano, what? Disco, you say. La, Okay, kaya mabayad. humot kay si Wako la. Umot. Kuan ulo ra gipilik-pilik mo nagtatry. Wala ko muntaw ko. Langgam. Ikaw, wala ko. Wala na ikabangon og sayo la kay tungod sa opening gabi sa Christmas lights. Oh, dito. Disco, Mananaw lagi. Disco, dusi na ba lang? Nya og alas 12 na. Musulod na ko, Grom. Diya, kareo na ni gamay sa di na niya mamaysa pagkaunod. Butang ram gud akong bag. Kalao naman ang kuan. Yung klase. Butang ram akong bag. Wala. Ya, kumusang mga sanina ni Wako la? Gikan eskwelahan. Nga, walang perting katuwa. Na ilabo ng perting dagana ang yagahi ang bombain tayo unsa ola na pas anong jud na sapa kay kami sapa man laba. Di naman diya magkuan ta. Mag patay ta ana nga bomba kay Anong gibalin man? Anong gibalin man sa atong mga mahami maduwang tanan. Gahi kaayo. Diya mo Gahi ang bomba? tulo ka balde ang gikate karon. To, Sige, kate. pasin boret. Kanang giana ang god giana. Sila mabomba si Di gahi, dila di para itong Ako'y nyagi. tigkabo. Na ito. Ungaw siguro na ba kay ay ngano nasa man lagi ating tong sa lahat. kuan. Layo pang ganit tong kuan. Ungaw siguro ni ba. Disco, yes, party. Disco, babi. Sige na yun ni Mumak. Sa tuwang ingon ka, Lola. Disco na kagabi. Ako gusto na ka mo disco. Kamsa na gamit ko. Disco, user party. Disco, babi. May sige pagkalikian ba. Sa TikTok, mo na lang. O kabate ana. Ba't ikaw man? Kamay, lamagay mo na pag-awan. Ikaw di ay daghan. Wan, oy. Unsa pa may ibang kanta? Wala mag-away. Unsa na, Del? Isa nagpalit, anak, Del. Isa nagpalit, Del. Isa nagpalit. Isa nagpalit sa balon. Ano, mga spila de? Unya ang ayan mamanoroy sa terminal kay wa na may klase ugba. Bahala nagbuntag na kamuli. Disco, user party. Disco. Mingaw naman unya. Wala na may live band. Pero nagyapon tong mga lights. Mangyari kung Nagyapon ng mga mangyari, pagkaunan. Wala na ditong kuan Sa bagkanta. 2020 na po pohon. 20, 21, 22, 23, 25. 25 kay fireworks. Fireworks. Oktobre na. Disyembre. October, December. Ever since sa New Year na po. Mangyari kung mangyari, wala akong pake. Basta kung tayo lang dalawa ay hanggang sa uli. At sa akin lang ay... Ngano ako makamusta kayo Kurto. Criswell. Wadyo ko kasakay Criswell lang. Kapon lang. Dalo mo kay ka lang. Sa yung ay magsakay daw kita daw. Kaya ni mo la? Mungkin ako nakaya. Ha? Hindi na ako kaya po. Kay Bakit kusog kayo? hinay raman. Uy, nani sa Hindi, ako! kusog kayo. Kakit-kit, magani. Nasa kakit-kit. Makasyagit ay tama na tol. Uy, ikon man na mong damang.
Hi mga katek-tek, mara ka among vlog. Lahat na ninyo, amping mo ka na Bye-bye. Oh, bye-bye na, Adil. Bye-bye. Nahay mga katek. Bye-bye.